So for to this video mga guy, atong lantaw ng atong mga kachinilas. Nangita sa atong pahanting nga sponsored by Miss Anonymous mga kachinilas. So niaging mga pahanting mga kachinilas no, ato rang gibutang sa daplin sa dalan. Dili ra nila makitaan tungod kay dili nato silang mahago gamay. Pero karon medyo atong gibutangan og lisod gamay tungod kay naamay suggestion sa atong kachinilas nga wala kunoy challenge. So ato pong gihimuan og pamaagi ron pud nga taod-taod pud nila makitaan pero narag na diha sa dalan kay sa atong every nga pahanting mga kachinilas ato sang hunaon-naon nga dapat gyud nga ila pong makitaan para sad nga ilang magamit kung unsa manggaling ang ilang ikinahanglan. Bisan tuod og gamay ra ni nga kantidad pero usahay makasulbad basin sa gagmay-gagmay nato nga panginlanon natay mahika. Tinuod gyud nga dili gid sayon ang panahon karon tungod kay mahal na gyud kaayo ang palaliton. Panbisan pa man ni ining tanan kinahanglan gyud ta mo padayon sa unahan kay dili lang nato masayran nga adunay mga tao nga mahimong instrumento aron sa pagsulbad sa mga ginagmay nato nga problema. Tama na lang ni ini karon wala kita magdahom nga adunay usa ka sitwasyon nga adunay tao nga usa ka maluluy-on ug nag-share sa iyang mga blessings pinaagi sa atoa mao nang ato pong ipaabot sa inyo ha. Unta bisan sa gamay lamang nga kantidad makahatag kini ninyong kalipay kay kini kinasing-kasing gyud nga ipaabot niya diha kaninyo. Bahala pud og ginagmay basta kanunay. Kung ang atong kalibutan bitaw no, kung tanan maging hatagon ang tao, wala siguro igsuon nato nga maglisod karon pero unsa may gakahitabo kasagaran sa atong kinabuhi, mas usahay atong ipili nga atong yamiran ng atong isig kaingon kaysa atong tabangan. Ang uban atong daog-daogon imbes nga atong giyahan. Busa sa sama nako nga kabus pobre ug uyamot sa katilingban na akong masulti ka natong tanan padayon lang ta sa unahan kay aduna bitaw giingon sa panultiyon dili pa nato mahibal-an kung dili ta mo padayon sa unahan. Sama gihapon sa ligid sa usa ka sakyanan kung anaaman kita karon sa ubos basig sa sunod nga mga adlaw moabot kita sa ibabaw. So bisag moabot ang panahon ug mga pagsulay nga maplat man kita sa dalan moabot gyapon ang panahon nga mopadayon kita ug musubay sa manindot nga dalan alang sa atong kalampusan. Busa sa kanunay padayon lang gyud kita mga katsinelas. Aduna si uban nga dili man sa tanang panahon nga kita swertihon apan wala kita masayod nga kung kita lamang magpadayon sa dalan nga atong gisuban uban sa atong kalipay sa atong kasing-kasing basin di ay adunay gid akong ganti nga nagpahipi ug nagpaabot ka nato ug ako ug dayong mahinduman tung usa ka tawo nga misulti kinasing-kasing gyud nga gikan sa iyang dughan mawang iyang giingon nga pagpabilin sa pagpakabana alang sa uban labi na gyud sa tinuod nga nanginahanglan.